katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Ah, sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay duna ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Maayong pagpaminaw Unsa man sa ang hatag Lex na kumigo? Pinoy. Aw kung ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus! Og dito nagkasuod og nagkaamigo ang agta nga usara mata ug ang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Ah, agta! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magdula. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Gulyat! Dalit ka ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si teacher malipay, kaming mga bata, uutan nga bata. Engkantong madaragan. Uwak nga musulti. Oh. Kuya, wa wa ka gud. Ano na? Milupad na Maayong palayo. pagpaminaw sa Lex Pinoy. Kuya, awa ko niya gud. Aman! Nagtigaw! Oh, hala. Tingog karon ni Baynonoy, ang akong amigo. Noon sa mga siya. Ah, magdali ko. Bagaton ako sa Baynonoy. Dini mo itong dapita sa mansyon ako madungog ang tingog ni Baynonoy. Oh, hala. Iro, maron. Abang bay! Ay! Ay! Sigaw! Ah! Abang bay! Ay! Ay! Kabayo, aron. Dito? Ang gwardya siguro ron sa mansyon. Ano? Si Painoy misingkit. Patay! Di pa akmang kasi ha. Ha? Ha? Oy, oy! Nagbarag tutsi! Oh, mga silingan! Di ba po yan ubuan? Ay! Ano sa mga Mura magkagilugos ni Painoy. Kagitla man ang agi nimo. Berlibo. Yak, tawali ko nimo! Tawali ko! Ang nga maghilakan te ka nga buhi pa man ka. Barog di oy. Mura ka ba baboy irong buang. Eh, Ngano man ka? Malasar ako, Bejigoy. Ngano man? Dito gikan sa karaang mansyon. Oh, kung sama ka dito. Mingaw man ka dito. Pero may mga way tao. Tao eh. Naning gwardiya sa mansyon. Naning tao. Ah, lagi. Pero ang buta ko ipasabot ba? Nga way, tagbay dito. Ha? Wali apirmi ang tagyas mansyon. Tao no? Bay, buhi pa kang tagiya ng mansyon? Uy, oo, uy, siyempre. Pero matod nila, wa kuno dinhi. Tuan lang kuno pirmi sa Afrika. Afrika, tilayo ah. Kay hilig man kuno tong mamusil sa lasang. Hala no? Oh, Ay, ang madilbol to bay. Ay, hayas gwardiya no? Siya makasunod sa mansyon. Bitaw, no? Hala no. Bay, kon ba? Kita lang ka ng tagiya sa mansyon? Wa gyud. Wala ka kita? Wa lagi. Nabangaan mo eh. Wala ka kita! Wa lagi. Ano ikaw? Kita na di ka? Wa pa. Apir, apir. Parehas na, parehas. Apir, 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 apir. Apir, Apir, oh, mua. Ah, Dakol ay. Ando! Nautuhan gid ko sa pagpauli daw. Sa ong puso magkakayo ang bar nga akong gitrabahoan. Daghan kay customer. Ug wa pa makontento ang akong customer sa inom. Iya pag gid kong gi-outing. Oh. Uy, si Gian man ang naa doon sa amo nga nakilak. Nga naman ka? Akong duolon, bi. Day? Day, Gian? Day? Takla! Ate! Day, nga naman ka. Nga nang nagilakman ka. Oh, hala. Nanglako pala kinay mo bukton. Gipunalan ba kong mama o papa na ako? Gisud ko sa sako. Unya, gipaasuhan o gipunalan ko. Ay, kinuo ko, uy. Gawa ko'y kaluoy nila nimo. Nga naman. Si mama way punan sa tungits. Unya, si papa way kwarta para tigbakay sa manok. Mga kinika ng way ayo. Sorry pa ta. Bordo-bordo ta sa kadalanan aron nga mahurot ning ang budbud nato. Kurot na akong budbud. Gipakyaw bay? Hoy, Nya ano nahurot man? dito lagi ko sa mansyon. Kay suki man kay nako ang gwardiya diha. Palit man din na sa akong budbud. Nya. Pag-adto na ko, wa man di ang gwardiya. Unya, abli man ang akong gate sa mansyon. Mo tumisod lang ko. Gipagita na akong gwardiya. Maong, ha! Nahurot akong budbud. Gikaon si gwardiya? Dili si Iro. Lasal gi bay. Si gwardiya? Dili si Iro. Kay dasbag ko ng kabayo. Pating nagdala si Iro. Lasal gi. Sa iro? Dili si gwardiya. Ha? Ma'am siya pag-abot sa gwardiya. Wa ka kaos budbud. Kay gibalata naman sa kabayo. Lasal gi. Si gwardiya? Dili sa kabayo. Ha? Gabot man gud ang kanding god. Hadlok man ditong kabayo sa kanding. Di makakahit kay ang sungay sa kanding. Taas ba kay bungot? Ang kanding. Dili ang gwardiya. Medyo karaan gamay. Tanay! Malakaw na ta. Buang ko nimo kapila. Budbud! Budbud mo na! Ay, bay, bay, wat na koy! Pichikoy! Wat na koy! Dali, Day, Gian. Ah, dali. Sud. Ali na, ayaw nagkauwaw. Salamat, ate. Unsa man, gigutom ka? O, ate, wa man ko'y kaon. Sukat pa kagahapon. Mao ba? Ang taon sab mo eh. Ah, sige, sukaran ta ka ha. Magdungan ta kaon, Day. Sige. Sige na. Paimutang na di sa lamisa. Aron makakaon ka na. Salamat, ate. Bingka! Bingka mo diha! Bingka! Bingka mo diha! Ay, wa pa may namalit sa akong bingka, oy. Bi, akong cellphone. Mag-selfie ko. Kay gawas nga nindot ang view din eh. Nindot pag yun ko bangs. Murag si Dora. Okay. Oh. Bingka mo diha! Libreng hawk sa akong paa ang mopalit sa akong bingka! Ah, Te, para ko. Nalimot man noon ko sa akong tuyo din, he. Nangitok man di ko sa animal nga jigo. Huh, Unggoy tong tawana. Magsigisig panguyab na ako. Huh? Ah, ni apa ay. Nagpadapag love letter na ako. Nabasahan na bang Bogart? Pwedeng sukuan nung Bogart? Maldito ra ba na siya? Isog kaayo? Kadlukan inindapita? Sa makiunod ini suwatan, no? Anong suko man kay si Bogart? Basahon ko gani, bi. Dear Lalat, Pinahal og pinalangga og humot kong panalat. Minahal, pinangga, humot pa gyud. Hilas ba yung ungguya? Ipadayon ako sa pagbasa. Kung wa ko masayop lalat, ika 10,000 na nina akong padala og suwat nimo. Pero dili gid ko motagam. No retreat, no surrender kining akong love nimo. Ay pagkalaay gayud ning walay asawa gayud muhigla Magtikong-kong ang ginhawa abot sa bungbong. Di na lang kumukanta kay mo samot nga ma-inlove ka na ako, lalat. Pero, ipanumpa ko. Dili ko muhulong sa pagsulat o pagpangulitaw nimo, lalat. Bisan pa man og magkahulugan kini sa akong kamatayon. Over my dead body. Yaks! Kahilas! Eh, giluod ko. Kanimo way hulong nga nagmahal. Chigo Guapito. Peh! Guapito. Pito na lay ako ang guya siya. Makit ang talakang animala ka ay. Na, dila lagi way labod nimo. Ako na lang usa ang nagbordo-bordo sa kadalanan. Lakaw gamay. Ah, okay. Ako lagi taon usa. Hurot naman ang kambang kambay nunoy. Pero gamay na lang ning akong budbud. Ah, hurot lagi ni ron. Madto pa ko sa unahan. Budbud! Budbud mo diha! Taas, dako, o gahi! Budbud! Da, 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 patay lagi ka. Hi, kilamok naman ko din hi, uy. Pero pagit mo pati mouse, Chico, ang unggoy dako. Budbud! Budbud na diha! Budbud! Tuara ay! Hoy, ikaw! Dali, dool dali. Ah, ako? Dali! Oh, ikaw. Dali, dali, dool. Ah, ah, ako? Ikaw, dool. Ah, ako gyud? Ikaw gani! Me? Me? Are you sure? Hala no. Ikaw lagi. Ano ba dool man ko? Dali, dali, yun ba? Isa may doon na tuyo na ako. Ako. Ikay dool na ako. Abi pala, easy boy ko. Unsa? Ang ang ug ang pantalan mo ay mo dool sa barko. Buisit ka. Biskwit ko! Hoy, ikaw ba? Anong suko man ka? Hunong na sa imong pagpanguyab na ako, ha? Bakit? Kasalanan bang ibigin ka? Wala mi, uy. Ay, paminaw sa. Kasalanan bang ibigin ka? Pwes kung sala nga mahigugma, kung higugmaon ka, kung krimen ang paghigugma nimo, Tayong dan! pagpaminaw sa Lex Bilanggo Pinoy. ako sa tibuok kong kinabuhi, kay mahalon tikas tibuok kong kinabuhi. Ikaw may hinungdan kung ngano nag-away mi si Bogart karon. Ano ako man? Kada basahan man niya ang imong suwat. Pwede sukuan niya. Matod niya nga kung makit-an kuno kaniya, nga magpaduol ka nako, iya kang patsyon. OMG! Usa pagtuon niya nako, ha? Irong way tagya? Nga yano lang niyang patyon? Ayun na lang ipagpaduol pa nako. Kung di ka gusto magsimba nga may bulak sa ilong. Huwag niya ako subukan. Baka magutan siyang way subak-subak. Karaan. Nga, ah! Ay, ay, alay. You slap my face, slap. Aron makamgo ka. Oh, kasakit. Kasakit. Pero sultihan tila ka. Ha? Ay, usbo na ako, okay, medyo naslad akong dila. Ha? Sultihan talang ka, lalat my love. Okay lang, kay mo kong gisagba. Bisan mo kong pasakitan, okay ra. Kay isipon ko lang, timaan sa imong pagmahal nako. Sa gikaingon ko na. Pakamatyan ko ning gugma ha. Pakamatyan ko ni... Oh, Ay, ha? Nasakpan rin kang guya ka! Mamatay ka! Mama! Dili tayo ka binlan og kinabuhi! OMG, imo kung gitiunan na ng pistola nimo, patay ako ini. Bugart, Bugart. Ah, patay. Ayaw ba ya, ha? Ayaw ba ya, Jude? Mahimong may kang kriminal, ana. Maldito ra ba ka? Alang sa imong kasayuran, Chico! Oh. Mayo na masayod ka! Daghan akong napatay! Sama sa okok, Ah, ay, ay, kiring, ay, ay. ilaga, Oh, iro, oh, baboy, oh. kanding! Tigana. Maundi na ako mahadlok mapatay nimo unggoy ka! Tao-taon ko, oy, dili ko unggoy. Unggoy kag laong! Bati kag laong! Kuno na. Kill me. Kill me! Over my dead body! Ay, pinadupa pa! Huh? Ando pa ko. Di ay, ha? Buwis mamatay ka! No, ganyan lang. Oo, oo. Sa dili pa ko nimo patyon. Palalat. My love, pwede mangutana. Unsa man na? Mahal ba ko nimo dili? Dili gyud. Puslan man, yung way nagmahal. May pamamatay. Payo pistola. Itungong din sa akong agtang. Dini oh, dini oh, dini. Agtang man eh. Papunta! Papunta na yun! Pusa mang way nagmahal. Sige, kill me! Usa! Shoot me! Shoot! Oh. Oh, ha? Oh, oh, oh. Ha? Oh, unsa man? Hadlok ka? Hadlok ba ka? Ha? Bebe, ambil. Ah, ako'y pislit na ning gato. Ah, ah, ah. Ayaw, ayaw! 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 Hala! Hala, hala, miki, miki, miki rin siya. Pero way dugo. Buhi ang anggaw! Hala, iigo lang mi lagom ang lagom ng daan niyang agtang oh. Hala, ngano man ni? Milagro? Dili! Blanco ang bala nako. Para pangsalba lang. Panggulat ba? Ah, si Wala Bata na na! siya ipatol. Si Bata! Titingalig! Makita ang tatala! Ah, kita na. Ate Takla, nag-ilis lagi ka. Asa di ay ka, ate? Ha? Oh, mo duty na ko sa bar nga akong gitrabahoan, Inday. Ako, ate. Gipalayos na mga ka sa inyo. Oo, ate. Kun mao, dinhi na lang ka. O ba ni Mimik, nanay takya. Okay ra, ate. Okay ra kay, uy. Welcome kay kaining pobre na mong bahay, day. O kayo man ko'y manghod nga igsuon. Ikaw na lang ako igsuon. Ikay akong manghod. Okay? Okay kaayo, ate. Naluoy kay kunin mo, Gian. Maupay, may diferensya ka. Daog-daogon ba gyud kasi mong mga ginikanan? Mas may pag-anhi na lang kauban ako. Kay mahalon og panggaon tagit kaday. Sama sa kong igsuon. Salamat kaayo, ate. Uy, si Nanay Takya. Ah, kadit ha. At doon sa nako si Nanay sa iyang kwarto. Sige, ate Takla. Nay? Nay? Ah, ano yung tambal, oh. Ali, bangon sa inom na. Nay? Nay, gano ka? Oh. Oh. Ginoo ko. Nay? Dugo. Dugo. Nagsukpa akong dugo. Dugo ka nang may pilit sa mong panyo, Nay. Dugo ko. Nay, pagdali. Inom na yun, ining tambal ni mo. Ayaw, ayaw Nay. na. Di na kinahanglan, anak. Kibati ko. Ako magtugay ni kinabuhi. Ah. Nay! Ayaw pagsultik ingon anak ba? Buhaton ako ang tanan, Nay. Mamaayo ka lang. Misod man gani ko ining matangas trabaho. Isip GRO. Aron masustinira lang na ako ang mahalo ni mong tambal, Nay. Na, panay alipiw, anak. Musunod na siguro ko ni tatay mo. Nay! Ano, ni amang ko din magligtas. Ang langgam. Musulti. Oh. Ki, kining, mi, mi, migo, mi, migo, mahimong mangutana. Langit ang ba ni o impierno? Buhi pa ba ko, migo? O patay na? Tubag! Ah, tubag ba? Wak, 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 wak. Sunda ang puto sa badbad! Wah! Oh. Chico, wapo! Wah! Sunda ang putos sa budbud. Sundon ko na nako ang putos sa budbud. Libog na. Kuta ang libog na ako na. Ah, husto. Nainom ako. Tungod ni sa nahitabo nako ganina. Mikiri ko. Ug nakuyapan ko. Buhi pa di ko. Buhi pa di ko. Sanang wala man lang kumamatay. Usa pa may kapuslanan nining kinabuhi, ah. Tuwa na, milupad na siya palayo. Pero unsay putos, budbud ba? Unsay putos sa budbud? O, ang nigo nga sula na sa budbud. Wala'y sud. Ala, nagkatag ang mga dahon sa saging nga giputo sa budbud. Paingon sa kakahuyan. Ha? Unsay buti pa sa buti ni? Matod pa sa langgam nga uwak nga musulti. Sundan ko nun ako ang putos sa budbud. Putos na lang sa budbud nga dahon sa saging ang nagkatag. Kumaw ka na. Di ka na nga ako mga budbud. Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Ah, bahala na. Sundan ko gid ang putos sa budbud. Aron nga masakpan ko kinsa ang nagkaon sa akong mga budbud ug akong paninglan. Ah, barog, barog totski. Ah. Ah. Ay naman to akong lighter. Ah, Adi ala, nasa ko bulsa. Gamiton ko ni. Payo kay may flashlight nga gamay. Doon ay ispat. Huh. Nagkatagid ang mga putos. Ug paingon kini sa kakahuyan. Subayon ko lang gini ang mga putos sa budbud paingon sa kakahuyan. Ah. Ah. Oh. Kalayo na nini akong nalaktan. Pero nasubay ko gyud ang putos sa budbud. Doon na lang ako sa pangpang. Kay pangpang naman na diya sa unahan gamay. Upadayon lagi ko. Pangpang na kinihindapita. Ug dinhi nahunong ang pagsubay ko sa panit sa budbud. Wala ko nakita. Ayoko ina to sa ubos sa pangpang ang mikaon sa akong mga budbud. Kataas ini. Sigurado gid nga patay gid siya, mahug din eh. Masa ato ba? Patay na ka ang mikaon sa budbud nako. Kung mao ka na, husto ang isulti sa langkam nga uwak. Nasundan nako ang mga puto sa budbud. Ug dinhi ko gida sa pangpang. Kay wala may usang ako kinabuhi. Mas may pag matibuhay ning tanan. May pag... Oh. Sa karon. Kasikas. Pero wa may tao sa palibot. Ah, wa ko'y labot. Ganong mao maning akong kapalaran. Ganong malas magigos ako kinabuhi. Nataw kong way namatan nga amahan. Doon na maunta ko'y inahan, pero bata pa ko sa diyang namatay si nanay. Huwag ko masayod kung kinsa may akong amahan. Bahala na lang tatug patay na nga akong amahan. Basta, masayod lang kung kinsa siya. Pero huwag yun. Namatay na lang tao si nanay. Nga magsulti na ko kung kinsa kong tatay. Malasagin na ko eh. Huli karon. Doon ay babae nga nating banunta sa akong pagmahal. Ang akong love. Ang akong love. Pero may uyab na sa... Sukmagan ba ko? Pusilan ba yun? Punan pa nga gibasted ko ni Lalat, my love. Lalat, my love. Malasa gina ko eh. Uy, ayaw! Uy, ayaw ni kinabuya! Malas ni kinabuya! Mas may pag... Muamba ko ni Pagpang! Muamba ko ni Pagpang! Palalat! Palalat! Puslan man! Puslan man! May pamatay! Mungimugtot! Mga buktot! Lantaw, be. Yeah. Kataas yun, eh. Kahabog ba ini napita, eh? Bungkag nagig ko ba? Sigurado gisensiyo gid ko. Inigabot ako sa ubos ba? Inighagban ako. Blog! Awa na kagay. Titaasa yun. Hey. Pero bahala na. Bahala na. Wala'y lamin ang kinabuhi, ah. Goodbye, my love! Kini. Mamba ko! Mamba ko! Mambag na gito, kini! Oh, kataasa yun, oy. Kataasa yun, oy. Kataasa na ba yun? Impas ko ini. Kataas yun sa akong kahagbungan nining pangpanga, oy. Di, ibi, ispatan na to, ispatan. Yung mga i-flashlight nga akong lighter. Diyos, kinuo ko. Ah, gusto. Ni ay lukay sa lubi nga laya. Dagkutan ko ni. Langkay man ni, langkay man ni. Tawagan ni, langkay man ni. Ha? Langkay. Aha. Dagkutan ko ni. Ah, kayo. Ah, kayo na kinahinay. Oh. Oh. Kayo na gyud. Mihayag na ang palibot. Gusto. Itsa ko ni Spangpang. Oh. Oh, to, to gyud. Tus! Dugay naabot eh. Dugay may tugpa sa langkay nga nagkayo eh. Purtig yung taasa. Di ko binlan bisag kamay kinabuhi ni. Usa manguna-una ko. Usa may akong buhaton lang ni eh. Kulbaan ko na. Ako may maghikog ang kulbaan. Amba ko, patay ko. Ah, di mahimo eh. Di mahimo eh. Usap gyud una-una nako. Bahala na lang ni. Pusta mga way nagmahal. Mamba ko. Mambag na lang siya ko. Nausap lagi na ko una-una. Mambag ko. Kadiyot. Kay manukad wala ko. Ha? Manukad ko ba? Amba ko. Yeah! Oh! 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 Ah! Ah! May gani na kinakabreak ko. Grabe! Murag sakyanan ang akong tiil. Ah, grabe! Ibis na siya. Ibis nga break. Scratching man yun. Sagit siya mga agay. Oh! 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 Kuyawa na ako eh. Diyos! Ah! Mamatay man ko sa atake ini. Tungod sa kadlok. Delikado kay nga kumbuhaton. Bati-bati na usab sa akong una-una. Delikado nga kumbuhaton. Ano kuyawan man ko nga magpakamatay man ko? Gusto mo ko mamatay, di ba? Pero sakita ka ng mamatay ta, no? Ah, bahala na. Bahala na. Gusto na ko maimpas yung kinabuya. Magpakamatay ako. Malukad ko balik. Maginisog na ko. Ha! Ah, sab, sab. Tara, lukad ko. Ha? Bira uno. Bira dos. Bira tres. Dagan Chico! Ambak! Ah! Basta dining maghikog na. Kulbaan gid eh. Pero kulbaan man ko. Maghikog man lagi ka ako. Maghikog man ka ako. Ha? Pagkamatay man kani akong tuyo. Bitaw no, hanggaw eh. Last na lagi ni. Bahala na lagi, dayon lagi ni. Hikog lagi ko. Balik, balik, balik. Tara, manukad ko. Palalat! My love! Puslan man nga dito ka maangkon! Maghikog ko! Maghikog ko! Ah! Maayong pagpaminaw sa Lex Pinoy. Salamat itang kay naka-break na sa ko. Muragsakyan na, no? Kuya, wag yun eh. Di na ko! Wah! Ay! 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 Ah! Patay na ko ini! Patay na ko! Piyo na lang ko! Ah! Bangag sa ilong. Oh, tingog, tingog, tingog sa tiguang lalaki. May katawa. Nagkabatikog, tingog sa lalaki. May katawa. Ah, patay na ka ko ini. Patay na ka ko. Open, open my eyes. Bukang nako ko mga mata. Oh, oh, oh. Naglutaw ko sa hangin. Eh, buhi pa ko. Eh, ke, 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 ke. Ah. Oh, buhi ka pa, Dong Digo. Oh, tiguang lalaki. Taas kay buhok ug bungot. Ug, ha, nagkalayo. Hayag kay siya. Ako'y miluwas ni mo. Gamhanan di ka. Unsa man di ka? Engkanto! Unsa? Dugay na kong naniid ni mo. Og nakita kong imong kabuutan bisag batikag naong. Nakita sa na kung imong kawati na bangon. Lami kapag yung budbod. Bisag pag ang imong naog murag unggoy. Mo nang giluwas ti ka. Wala lang uta ko nimo luwas ha. Total, wala naman sa lamin ni kinabuhi ha. Pirmi kong busted sa mga babae. Unya diha ko na natingban sa kong gugma nga ginganlan og palalat, gibasted sab ko. May pamatay na lang lagi. Isa ka ko balik mi. Unya ibunda ko dinhi sa ubos. Ha? Dinigid, dinigid sa pinakaubos sa pangpang aron na bungka ko. Ina. Gikas babaw, bundak na ko diri. Mao na imong problema. Aha. Ipaubos na ti kag tarong kay magsulti ka. Igusom wakom naugol. Oo. Lo. Oh. Ha. Hala. Na. Na. Nagtugkad ako sa yuta. Bukha ang imong palad. Nga naman. Hatagan ko ni mo og bulawan. O ka kwarta. Dili. Pobre man kong engkanto. Ni. Naday, pobre nga engkanto. Ayaw pagbuot kay ako ng life. Ilong sa bagag. Ah, pinabali pa ka ha. Bagag sa ilong. Nga, kana, kana. May gahom ko sa pagbasa sa kapalaran sa tao. Makita ko ang umaabot sa imong kinabuhi. Ha? Tinuod ka? Tagsaray engkanto nga bakakon. Oh, oh di ay. Mo ba? Sige, bukha na ang imong palad. Kaya kong basahon ang imong kapalaran. Niya. Igusom, uwakom, digom, ungguyon, naong, naong, kapalarom. Usi mo nakita. Pagilom. Oh. Ayaw pagsanta, aron dili masumpa. Oh. Kayang makasumpa, buak ang itlog. Gi, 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 gi. Di ko magsaba. Huh. Piyong siya. Nangisog. Nangisog. Gihangos. Oh, unsa na? Unsa na? Unsa nakita nimo sa akong kapalaran? Magkadayon ba mi si Palalat? May mauyab ba nako siya? O masawa ba nako siya? Dili. Kung mao na, pati na lang ko. Di daw ko kriminal, engkanto ko. Kung mao na, mukat ka balik sa ibabaw nining pangpang. Kay muamba ko balik diri sa ubos, maghikog ko. Diya ka na. Kaniyo ko na. Ngano pa man? Pagpakabuhi. Kay may laing babaeng matingban sa imong gugma. Og higugmaon ka usab bisan pa magbati kag naong murag kinumot agtang pungkol. Unsa? Ikaw kahinawayon sa nimo ya engkantuha ka oy. Lis nga grabakig ilong. Madato ka pa yun. Pero mapusilan ka. May noon. Oh, unsa? Tuod, ako tong tiguang basirero. Gapirming mga yun ni Mugbodbod. Ako sabtong uwak nga musulte. Hala. Ikaw di ay? Oh. Kalit na siya nawa. Nawa siya. Binuang. Binuang eh. Tinuod ka yang gisulti. Tinuod ka? Ako giinungdas kamatayon, Bejigo. Ako mabasulin tanan. Ako! Hanggaw ko! Buwag ko! Baboy pag yun! Baboy lagi! Uy! Ha! Lisura ni katkato ning pangpanga oy. Bay! Bejigo! Bay! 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 Patay na ka bay! Patay na taon ka bay! Ayaw! Ayaw ko kamuka bay! Ayaw bay! Ayaw bay! Ayaw ko kamuka bay! Ayaw bay! Maluwi ka bay! Ayaw lagi bay! Uy, pa ko hanggaw! Yak ka mahino ka diha. Mingaab. Mura kag baboy ang irong buwang. Oh. Oh, dakol, dakol. Itas ko Dakol, ha? Kun mo na, buhi ka! Buhi ka ba? Uy! Bawal ba? Bawal man! Buhi ka ba? Yay! Buhi ka ba, Chico? Buhi ka! Yay! Kadjut ha? Mamabhasa ko ha? Oh. May- Saksi, mamabha ko. May pagaksa ko. Pagaksa ko, buhi ka. Yes! Buhi! Buhi ka! Pero, pero may may ko yun Pagpuyo, ba ya? pagpuyo, pagpuyo. Milagruha gud. Sa kataas sa pangpang, buhi ka pa. Kisan. Ay, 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 ay. Ako na ginagi. Aw, aw. Tagtango ko ng uni mo ron. Aw, aw. Pagpuyo. Di man tuod ko mamatay sa pag-ambak sa pangpang pero mamatay man ta nimo sa takis kasing-kasing. Pero milagro kay bay. Uy! Kita ko ko ha, nataga kas pangpang gud. Minaw Kita ha. ko. Konsultihan ti ka sa naitabo di ka gid mo tuo. Ako man gani maglisod ko sa pagtuo. Mo ba? Oh, Pero kaawa niyo bay. Uy! Kaganihan na kay kung nangita nimo. Niya ka din eh. Ano na ba man ka nga niara ko din eh? Ang, oh, may pirmin mong istambayan basta magulano na ka. Kundi sa sapa, ari kining bukid. Nga, anong niam ka sa kahoyan? Ha? Anong niam mo sa kaining pangpang? Ngayon, magulano sa ka? Ay! Was yung mata. Palalat siguro yung dungdan, oh. Bay nonoy baboy. Baboy. Wa makagusto na ako si Palalat bay. Giilad lang di ko niya. Dako na kay ko gasto niya. Kaya nga kung halin sa budbod, adto man ako ihatag niya pirmi. Pero, iya lang gihatag di bugat. Minaw ko, bay. Hunong na ang imong ilusyon, bay. Ha? Hunong na ang gugma, ha? Ha? Huwag yun mayong padulungan, bay, Chico. Sila lahat, guwapa. Unya, materialistic. Materialistic ba? Materialista. Usa ka? Materialista. Oh. Hili kayo ng mga malong mga butang. Oh. Anang gadget-gadget. Anang beauty-beauty. Makeup-makeup. Hili pa kayo gwapo. Oh. Kini din ako nga, unsa man eh? Unsa man eh? Kagwapo yun niya. Peh! Priya. Priya buyag. Gwapo ko, di ba? Bay? Gwapo ka. So, pamungusong tao. May hinoon. Unsa? Ay, ay, ay. Unsa to? Unsa to? Eh, kuwan, kuwan. Ingon ko, bay nga. Tagsaon na kinang naon ni mo, bay. Oh. Endangered ni bay. Endangered. Yes. Endangered. Oh, endangered. Endangered. Wala, sakto ka, sakto ka. Tagsar kayong unggoy nga masulti. Tagsar magiging baboy nga mukatawa. Sarap! Ay, ay, ingon ko. Gwapo tang duha. Way mulali sana. Kay kita kong duha din eh. Ha? Iyo lagi, gwapo ta, gwapo ta. Mura ta kresido, no? Oh, pero, ay, unsar gud gwapo lagi, pero unsar gud ta. Ha? May dahil gud ang budbud gud. Di ka kahatag sa tanang gusto at tumayana bay. Wa say gusto na ako bay kay pobre man ko. Kung nadato pa lang ko ay. Kung nadato pa lang ko. Di gid bubalipad na ako ng babayhana na. Kung madato ka bay, unya may mos palalat. Hukhukan ka bayana bay. Hukam gani kang tindiro kang budbud. Pimging hurot ang halis budbud. Unsa ka kung madato ka? Maong akong tambag mo no. Ayaw na lang paninguha niya bay, ha? Pagita lang lain. Hay. Hay. Ha, tambag ni ako bay ha. Tambag ni. Pangita lang lain. Kay way gugma nimo na bayana. Sabot ka? Sabot ka ha? Wa may gugma si palalat nimo. Kwarta ra tuyo ang bayana nimo. Bay nunoy. Ah, sumagod. Kumutulol ka niya, suwat. Niya may kwarta. Saman, duha to niya o dili? Dili. Ah, mo na diha. Pero kung may kwarta gani, akang kang din kamot. Idawat mingon din nga. Salamat tigo ha. Ha? Ha? Manang giapti ka ng bayana bay. Giila na ka. I love her so much, bay nunoy. Galog. Mahal na ko sa palalat. Kinat sila to. Oh. Mahal na ko siya, mahal na ko siya. Pero, wala ko mahimo pa. Surrender ako, bay. Ha? Unsay bot yung pasabot na Jigo? Matod pa nila. Kung mahal nimo ang usa ka tawo nga wa magmahal nimo, then set her free. Ihatag ko niya ang iyang kagawasan, bay. Maayong pagpaminaw Seryoso sa lang ba? Lex Pinoy. Kay adto man gid siya atong bugart nga maldito kayo unya. Hukhukan ra siya. Wa na ko'y mahimo pa. I promise to do my best. Ipanumpa na ko bay. Di na ko magsamok pa niya. Tunaan ko nga akong kaugalingon sa paghikalimot niya. Pati yung ko kining kugma. Gikan karon. Patay na ko. Kana! Kana bay! Kana bay! Husto ang gibuhat mo. Gikan karon. Manumpa ko bay. I promise to do my best. Dili na ako si Jigo nga imong nailhan kaniadto. Patay na si Jigo nga naulipon sa gugma ni Palalat. Patay na! Patay na! What's happening? Gipusil ko bay. Ha? Oh, wa na. Patay Totski ini. Hala! Dugo! Dugo, dugo! Ah! Bay! Bay, Jigo! Bay! Bay! Igong yun! Pwedeng iguas na kong unggoy! Tiguang may pusil. Ikaw siguro nagpusil sa kong amay siguro. Ha? Ikaw? Kadako sa unggoy nga akong napusilan. Kadako sa unggoy! Unggoy na, unggoy na, unggoy na, ha? Tao na, unggoy na! Ah? Ha? Uy! May... Oh, tao to kini! Dili kini unggoy! Oy! Tiguang lautan! Nganong gipusil mo ko, amigo? Oh, ang iyang naong! Ang iyang nawong! Ang iyang hitsura! Pamilyar ko kayo ang iyang hitsura! Mga sakop! Joel! Ariel! Ricky! Randy! O Jirax! Magdali! Dali ka mo! Yan! Doktora! Ngano? Ngano, doktora? Ngano? Alasaha kinang tawana! Kinahanglang matambalan siya! Kinahanglang mabuhi kining tawana! Ay, Majigo ba? Mutama ko ba siya ba ya? Bay, ayaw. Ayaw ka patay ba ya? Ayaw yung kapatay ba? Importante kayo ang maong tao nako. Kinahanglang mabuhi siya. Kinahanglang mabuhi siya. Kinahanglang mabuhi siya. Kinahanglan yun. Nalipay kay ko nga dako kang buhi, Don Diego. Wag yun untay kabutangan sa akong konsensya kung namatay ka pa. Timba ko taon Don Toro oy. Ah, Diego, may ipangutana ko nimo. Go ahead. May butang lang kong gustong klarohon. Gustong basayran. Unsa man ka na Don Toro? Anak ka ba ni Dinsian? Hala, kaila lagi kang mama, Don Toro. Huwag yun ay ko masayop. Ikaw gyud lagi. Ikaw gyud. Ikaw gyud, Dong Jigo. Unsay ako, Don Toro? Ikaw ang dugay ko na kayong gipangita. Gipangita? Ako gipangita nimo, Don Toro? Oo, Jigo. Oh, nga naman. Tungod kay ikaw mo'y among anak ni Dinsian. Unsa? Kung mao ka na, ikaw, ikaw ang akong... Ako ang imong amahan, Jigo. Ha? Di kan karon. Dili na Don Toro ang imong itawag nako. Kundili Daddy Toro. Oh, may noon. Oh, unsa? Daddy Toro. Daddy, Daddy di Dudu, Daddy di Dudu. Jigo anak. Daddy di Dudu, Daddy di Dudu. Kung mao ka na, Dad. Ako na'y manununod din imong mansyon, na. Ako na, pasamatay ka. Ako na'y manununod sa mga nindot nimo mga sakinan sa libuan ka mga hektaryang kayutaan nimo. Dili kay kana lang, Jigo. Lakip na ang uban ko pang mga mansyon sa nagkalaing-laing dapit. Sama dito sa Netherlands. Netherlands? Ah, sa dahig, dahig, Sa dahig. dahig. Doon na ko'y mansyon dito. Oh, magkita mong tatay digong dito. Sa ako ng mga buildings, ikaw na sa manununod. Sa mga negosyo, sa lakod nga pagkasulti, imo ang tanan kong bahandi. OMG! OMG! Dato na di ko ini! Oh, mabuhat na nimo ang tanan mong gusto. Mapalit na nimo ang tanan mong gustong maangkon, Jigo. Wow! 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 Daddy di Dudu! Daddy di Dudu! Ah, tuol. Kini, ay naman di ay si Dinsian. Ang imong inahan gimingaw ko niya. Sa bata pa ko. Siya diyang namatay si nanay din siyang Daddy Dudu. Wa magani ko may bawo nga doon na ba di ay ko'y amahan. Abi magani na ako, anak ko sa liking kawayan. Mao ba, iho? Yes, Patay na di ay ang mahal kong Dinsian. hantod ron. Di ba na good? Are you sure nga anak ko nimo? Taas lagi ka, mura lagi kag kapre. Unya ako murag unano. Nataw ka siguro sa ting init mo na sugpoy ang imong tinubuan. Eh, ano din na? Ah. Pero ganun nakailaman din ka na ako. Medyo na-slide kay nakakaon ko kaning, never mind. Pero nga nung nakailaman din ka na ako, daddy di dudu. Tungod kay talagsaon kay nang imong hitsura, Jigo, oy. Liwat ka kayo sa imong inahan. Nagharag ang imong naong murag katumpagon. Bangag sa ilong. Ah, iho. Putlon ko una ang atong panagsulti. May importante pa kong business trip nga tambungan. Alang rin po ni sa maayo mong kaugmaon, iho. Maong biyaan kuno ikaw din sa mansyon, ha? Ikaw na'y mahibaw din eh. Buhata ang tanan mong gusto, okay? Dato ka na! Yes! Yes, daddy di dudu. Ngigan ako sa. Eh, ditiyo na di ko. Ah, usay di tiyo. Dato! Ah. Nabanaw, daddy di dudu. Dato na di ko. Daddy. Ah, is ay. Oh, isay. Sige, iho. Arina ko. Oh, sige. Okay, Daddy. Amping, Daddy! Huh? Hop, oh, kata. Ito na. Ito na si Daddy Di Dudu, Turo. Ako na ko ni bahala din sa mansyon. Dato na kuno ko. Am I dreaming? Mura kong nagdamgo ini. Kalit kaayo. Murag kidlat. Instant ag ako pagkadato. I can't believe it. Hala no. Tinuod gid ang gisulti sa engkantong mananagan. Abay, Jigo bay! Bay, nonoy, baboy! Pero abay, Jigo bay! Abay, Jigo bay! Bay, nonoy, baboy! Ay, baboy! Niga niyo ba sa? Nakadugay ko sa Gila, gila. Kay Krisido man ta, Krisido man ta. Ikaw karon. Ay, ay, ay. Ikaw ba? Ikaw ba? Dato na kuno kay ka. Ha? Ikaw man ang naglusarang anak ni Don Toro. Oh. Ah, datuan ko niyo bay. Oh, bay, dato na ko, bay. Ha, pagbutang da sa kuan, kanang pagbutang og karatula sa gawas sa bay. Butangi og wanted katabang. Kay nag-inusara na lang ko nining mansion. Ha? Giuban man ni Daddy Di Dodo ang iyang mga bodyguard. Yeah, so, only one ko, only one. Pamilya ko, bay, baka makasulti, bay ba? Hawa, nahagbay ako ibutangan og kartulas gawas nga, wanted katabang. Yatis! Oo, oh, kinagtugol si daddy ni mo. Daddy mo turo nga butangan og kartula kay lagi. Ginusara na ka din sa mansyon. Muna. Oh, atong Di ka, ana, gid mo, butang, butang na baka Balik ka na na ko nimo. Baboy, manoy. Baboy. Ayo, ano bay? Loh, sabar. Uy, sabar to. Maayo! Loh, duga bay. Wow. Bay. Kagwapa niya. Beautiful. Kalit nga nagbutok-butok ang akong dughan. Blug, blug, blug. Excuse me, midayon na lang ko kay abli man ang pultahan. Kamo ba'y nangita og katabang? Oh. Ako. Pero ang sama nimo, dili angayan nga katabang, kundili asawa. Gitutukan ko nimo maayo. I love you. I love you. Bay, sige bay. Kumpati bay. Bay? Wa man may klaro din hi, uy. Mopauli na lang ko sa amo, uy. Ah? Bay, bay Nonoy Baboy. Siya na, bay. Siya na. Siya na ang babae nga dadun ako sa altar sa kaminyoon. I think I'm in love. Huh. I'm in love. Yes, I'm in love. Oh. Ay, ay. Swerte kayong unggoy! Mm. Ala, unsa? Ay, ay, muti, te, pag ikang langgama ka, langgamuwak! Oh, lagi. Ako'y bahala ni Diego Bogart. Sa iyo na kay na nang hukukan, oy. Matuman lagi ang atong mga plano. Basta ba ah, tumana sa mga akong gusto nimo. Sige, bye. Ah, ah, ah. Ay! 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 Ang, animal ba nimo bataa ka, oy? Agay! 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 Ikaw ka bataa ka na? Gidasmagan ko nimo? Wa ka gyud hinungdang pagkabata. Permi ka lang makasada. Wala ba kay gamit ining bayad, day? Sige lang ka duwa-duwa. Dugang lakas pakanunon din eh. Ang maay nimo tangtangan kas dunggan. Dili. Agay, agay, sakit, ate. Sakit, ate. Sakit, di ay. Ate. Agay. Ay. Agay. Agay di ay. Dali kaning duha. Ay, Duha ka dunggan. ay, Tangtangan duha ka dunggan nimo. Agay. Agay. Ha? Wa jud ka hinong Ate Takla. Ate Hoy, Takla! Ayaw lagi kalimot. Miss Palalat mo itawag ni Monaco. Ayaw pag ate. Kay di ta ka manghod. Kabata pa na kung tan-awon kay nimo ah. Pasalo ako, Miss Palalat. Pero nganong gilusnit man nimo ang tunggan sa, sa bata? Hanggaw ni bata ah. Palayasan na din eh. Ha? Ayaw, Miss. Ayaw in town. Maluwi ka sa bata. Pagpili takla. Palayaso nimo ni bata ah, o kamong duha ang mulayas. Magpalayo na lang mi dinhi ni Gian. Ho! Ay, buang-buang, gyud! Nganong maluoy man kana niya? Nga di man na nimo igunsa. Dili nimo igsoon. Tinuod na, Miss Lalat. Dili na ko igsuon si Gian. Sa lakto, dili na ko igunsa. Kaya ang labing tinuod, didto ko magpuyo sa sa squatter nga dapit sa syudad. Usa ko ka GRO sa sa bar. Matod pa nila, babay ko nung mubo og lupad. Hugaw ka di ay pagkababay? GRO ka di ay? Yoks! Gisudlan ko ang mga matang sa trabaho. Aron mabuhi kong akong nanay nga masakiton. Pero wa na siya. May panaw na sa laing kalibutan. Patay na si nanay. Ug miundang ko sa maong trabaho, miss. Nagpalayo ko sa syudad. Hinungdan nga miabot ko ning dapita. Unya ka na si Gian. Ngano na uban-uban man nimong batang way hinungdan, way gamit. Ang tinuod, silingan na mo si Gian sa syudad. Naluoy lang ko niya. Maong akong gidadinhi pagpalayo. Wala na siya ginikanan. Doon ha. Pero, Wa siya hinungdan para nila. Kanunay nilang dagbalan si Gian. Kanunay pasakitan. Mong tungod sa akong kaluoy, giuban ako ang bata. O giisip na kung akong tinuon nga igsuon. Akong pinanggang manghod. Ah, nga sa ato pa. Di gyud mo palayason ka ng bata. Mas palabihon pa na kung maggutman sa dan nga uban ang bata. Kaysa muipon minimong dagmalan ang bata. Kung asa ko, adto sab si Gian. Misaad ko niya nga dili na ko siya pasagdan. Ako siyang atimanon o panalipdan sa mga tao nga sama nimong managmal og bata. Kung mao ka na, ala. Pamutos og panlayas mo sa akong panimay. Oh, Miss Palalat. Day Gian. Day alikay. Panlayas na mo! Tana, day. Gakos, gakos pa diha. Ganun, ili man siya maluin ako. Ay, napakilak ha. Maluoy rin gihapon ang Ginoo na to, day. Dili ta niya pasagdan. Magpalayo tayo ng impyernong dapit. Ali na. Tana, mamutos na ta sa itong mga gamit. Pero sa dili pa ka mulayas, takla, tiwas sa una og laba ang akong mga labhonon. Ilabi na tong ako nag-inusaan ang pinanggang tibak. Oh, Miss Palalat. Jay, nabati gina ko ang tanan lang gipresultihan. Kaluoy na yung takla. Tinaog-daog na sila sa impaktang si Palalat. Huwag masayop si Bejigo ni takla. Sakto ra gyud nga iyang gipapanid anak ko sa takla. Sultihan ko na si Bejigo, bye niya. Makalakot yun. Bogo gyud ba yan, ha? Sagop anang taong dili niya igunsa. Bogo! Ah, uy, kinsa man ang nindot kaayong sakyanan nga may abot? Oh. Oh, hi, fans. Ah, Chico? Oh, tinuod yun di ay nga nadato ka na kaayo? Namungingi ka na sa alahas og... Mura ka ba gihipa? Busing! Paypay, Baynonoy, paypay. Paypay ko sa paypay nga gibuhat sa kwarta nga tag sa kalibo. Igang kaayo, kini napita oh. Medyo init. Naadan manggugo sa aircon. Okay, automatic. Oh, Okay, kana. Okay, okay, busing. Oh, Way, problema. paypay nga akong bugan, oh. Paypay akong bugan. Problema. Ma, ako bag bugan, oh. Oh, Bilangkad ko, oh. okay. Masa. Okay. Masahe, masahe. Oh, matik, matik, matik. Oh, matik. Ay, ay, ay. Oh, Aray, aray, aray. Ay, piangan masaktan mo. Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Nandiyan ko sa emosyon. Sorry, sorry. Dodong Jigo. Agoy, agoy, gidudong pa. Hindi ta paminaw na. Dong Jigo. Nalibaw, di ko balhibo. Balhibos kong kigol. What can I do for you? Pwede yung magsulti ta nga kita ra, Dodong Jigo. Dodong Jigo. Bye, Nonoy. Yes, boss. Get out, get out. Get out. Iskirda sa, iskirda. Ato naga sa gawas kay makigsulti na ako nining kining tigwang igat. Patig, patig, boss. Ha? Ha? I-clear na ko ang iris gawas, ha? Evaporate, evaporate. Okay, okay. Automatic, evaporate. Okay. What can I do for you? Unsa may tuyo nimo nako manang palalat? Ay, Jigo, Ha? saboy. Ay, Ayun na lang pagmanang na ako. Mhm. Kita-kita namang idara ba? Oho. Palalat na lang ko. Igat. Ay, ay, kuan ba? Jigo ba? Nahibaw ka naman gid no nga naninda ko og bingka, di ba? Yeah. I know. Nahibaw ko. Ikaw, naninda man sa ka og budbud kaniya adto, di ba? Yes. Mamanay ako panginabuhi sa una. Nahibaw ba ka, Jigo, nga kanang bingka na ako? Lami kay nang parison sa imong budbud. Asa kay maayo, Jigo? Kurambuson ta ni. Ang akong bingka, ipares nato sa imong budbud. Mata ba yan nimo palala to? Pilit kayo tinanawan sa akong punjuhan. Dugay ka na ko ayong in love na ako, di ba? Oh. Karon, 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 dayon, Chico. Ihatag ko nimo ang akong pagkapapay. BSI. Pero gusto Bangag ko... sa ilong. Uy, paminaw to. Gusto ko nga imo kong pakaslan. Bangag sa ilong pag yun. Aron maangko na ako kung unsay naa nimo ba. Love ko ko nimo, di ba? Okay ka pa, Chico? Pakaslan ba ko nimo? Ha, Chico? I'm sorry, my love. Dili ka na mahitabo. Ha? Ikaw na lang? Chi na lang? Tagud-taguron ko na ni ako ah. Ipakaon sa itik. Gets mo? Ha? Doon na nalang gipitik kining akong giatay nga kasing-kasing. O ka na! Walay lain kundi si Takla. Nga dugay na nimong gihimong katabang dinhi. Pero sa hilom, akong gipapanid-an sa kanunay ni Bay Nonoy. Unsa? Yes! Diego, Oh, Takla, nabati na ko ang tanan. Tinuod bang imong gisulti? Yes na yes, Takla. Mao ka ni tinuod. Una pa lang ti kang nakita. Wa na mahimutang ang akong dughan nga nagbuto-buto. Murag whistle bomb. Dili na ko makatarong og tug. Magalindasay na ko sa mabugnaw kagabion. Tungod nimo. I can't live without you. Nayabag ka, Chico? Ilisan lang ko nimo og usa ka GRO. Hugaw siyang pagkababay. Pero limpyo ang iyang kadungganan. Musa dili na ko igsapayan kung unsa man siya kaniadto. I love you, Takla. Maging sino ka man. Dili siya sama nimo palalat. Hugaw ka pa sa noos! Bulingot ka pagkalag! No? Ngit-ngit ka pa sa alkitran! Kahanggaw nimo, Chico! Mga hanggaw mo! Da. Maayong Unsa ko niya, pagpaminaw Chico? sa Lex Ako Pinoy. imong love, uy! Ako ta! Tanaw lang diya, lalat. Tanaw lang, ha? Match and learn. Ah, match and learn. Watch and learn. Ha? Kanang mura kag nagtanaw og salida sa sini ba? Ha? Diego, Takla. ang tinuod, na love at first sight sab ko nimo. Bangag sa ilong. Pero abi nimo, misamot ang akong love nimo. Sadyang nasayod ko. Nga gisagop nimo si Gian. Bisan pa man og dili nimo igunsa ang bata. Pero gipangga nimo. Giisip nimong igsuon. Pobre pa ko sila kang pahot, Diego. Dili ko angay si gugma. Langit ka samtang ako yuta. Imposible nga mag-abot ang langit ug yuta. Maong pangita na lang og lain. Patas ang tanan sa gugma, Takla. Way gwapo o batignaw. Way dato og kabus. Diego, Pangayoon ko ang imong kamot. Kung tinuod nga mahal ko nimo, pakasli ko. Oh, oh, Diego. Oh, oh, oh. Tanaw ka lang ha, tanaw ka lang. Mabuhi si Benjigo o si Takla! I love you! I love you, Takla! Ang butan na bata, malipay magdulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. O dili mga bata, natapos kong asoy ninyo ni Sibinaw ng galuguran. Inkantong mananagan din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Kinita ng dalit ka na to sa RMN Drama! Ni tatay mo tuman.